DXDC Radyoman Report. Ipasaka ngadto sa City Prosecutor's Office sa asawa ang mga kaso ilawom sa Revised Penal Code Article 334 concubinage ug RA 9262 kun psychological abuse batok sa bana ni ini nga maestro ug sa kabit nga OFW nga bag-uhay ra nga nakauli sa Pilipinas. Sumala ni Police Major Ricky Obenza, Kalinan Police Station Commander, nidangop sa ilang buhatan aron ipadakop ang iyang bana ug kabit ni ini human maaktuhi sa sulod sa ilang balay nga nagdulog sa kama nga walay mga sanina. Gisaysay sa asawa ngadto sa kapulisan nga nakita gayud ni ini ang pruweba sa iyang duda nga aduna nay laing karelasyon ng iyang banang maestro. Pagsilip meron siya kwarto. Nangatulog yun, nakahubad ba? So, gikan doon nag-second ang hubad man. So, ato sa station, ngayon siya og assistance. Yung tuwa niya ito mga polis. Nakahubad pa yun, pagabot sa mga polis. Sa video, natugaw ang pagkatulog sa duha ka mga gireklamo atol sa pagsulod sa asawa uban ang mga pulis. Gisultihan pa sa bana ang asawa nga bulag na matod pa silang duha. Parehong gidakop sa kapulisan ug nakadetain karon ang nasangpit nga maestro ug ang kirida. Giabisuhan usab ang complainant nga mopailawom sa psychiatric evaluation sa SPMC IPBM. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.